sa atong kinabuhi kung kita adunay bias or biases sa usa ka butang or sa usa ka tawo. Usahay lisod na para kanato nga mutuo sa iyaha. Kung kita adunay bias sa usa ka tawo or sa usa ka butang, usahay lisod na para kanato sa pagsalig kaniya. Ug karon mga igsuon, mao ni ang nahitabo kang Hesus diha sa atong ebanghelyo karon. This gospel reading for today is just the continuation sa atong ebanghelyo kagahapon nga. Kung diin karon si Hesus wala gyud siya tungod kay ang mga tawo, tungod kay katong mga Hudeo, mga Pariseo, they have already that bias kang Hesus lisod na para kanila sa pagdawat sa pulong sa Dios diha sa ilang kinabuhi, because they cannot believe that this man, this ordinary man from Nazareth is proclaiming the word of God, and dili lamang kay siya nagsangyaw kundili iya gyud ning gipuy-an nga iyang gipangtudlo. So sanglit para kanila tungod kay naigo ang ilang pride, tungod kay nakaingon sila nga kani siya nga ordinaryo nga tawo, dako na iyang agi, dako na iyang nabuhat. So that's why para kanila ila gi-reject na lang si Jesus kay tungod kumbaga nalupigan na sila, no? Kita sa atong kinabuhi mga igsuon, usahay mao gyud ni ang bias or ang atong mga biases, ang atong pagka-close-minded sa mga butang, sa mga possibilities dinhi sa kalibutan, usahay magdala kanato diha sa pagsirado pod sa atong kasing-kasing, especially sa mensahe sa atong Dios. Pero para kanatong mga katawhan, it is easier for us, mas dali kanato sa pagdawat sa mensahe sa Dios if we are on the advantageous side sa atong kinabuhi. Madawat nato ang mensahe, ang pulong sa Dios kung kita anaa sa maayo nga kahimtang. But the question is, and the challenge is this: if we are on that unfortunate nga kahimtang condition sa atong kinabuhi, madawat pa baka nato ang pulong, ang mensahe, ang pagbuot sa atong Ginoo? Just a few days ago, naay duha ka tawo nga nag-share kanako, no? They messaged me, niingon sila nga naa sila giatubang nga mga problema. O ang usa gani miingon pa gyud siya, and ako, Father, I cannot understand. Di gyud nako matungkad ang kabubuton sa Dios kay tungod sa akong giagian karon. Naingon pa siya nga, and I even I keep on asking God sikong pangutana sa atong Ginoo kung ano nga iya manggihatag kini nga ako mga butang nga nasinati karon. Iya nang pangutana ang Dios, bisan kuno kung nagsilbi siya, bisan kuno kung usa siya nga alagad dinhi sa simbahan. And ang ako giingon, no, giingon ko sa ilaha, yes, I may not know and I may not feel the experiences nga inyong giagian karon, but one thing is for sure: Jesus is with you on that painful experiences nga inyong giagian. Kay kita mangguno, usahay kung naa kitay mga problema, mga pag-antos nga ato agian, ang ato dayon hunahunahon, ang ato dayon i-blame ang Ginoo. Maingon dayon kita, ngano gitagaan ko sa Dios ug ing-ani nga problema, ug ing-ani nga kasakit, ing-ani nga pag-antos. But we forgot nga kinahanglan anay nato hunahon nga diha sa atong pag-antos, we are never abandoned by God. Jesus, our Lord, is always with us in our sufferings, in our painful experiences. He is always guiding us. He is always enlightening us, directing us kung unsang angay nato buhaton diya sa atong kinabuhi. Now,
Ang pangutana mauna gyud ni mga igsuon, how open are we to that message, to that word, and to that will of God diya sa atong kinabuhi. I know we have so much questions ngadto sa Dios sa mga butang nga atong naagian ug atong na-eksperyensya karon. But again, mga igsuon ko diya kang Kristo, salig, tuo lamang kita ngadto sa Dios. Sangpit sa iyang ngalan because for sure bisan kung sa pagkakaron dili pa nato masantop ang iyang kabubuton, bisan kung dili pa nato matungkad ang mga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi, there will come a time nga kita makaamgo, nga kita makakaton sa mga butang nga buot sa Dios nga ato mahunahunaan ug nga ato puy-an diha sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog.